Ang Dominguha o ninimo Santos ng Ebanghelyo nga itong ibasa, nagsintro kini kabahin sa kinabuhi ni Jesus o sa lawas o dugo ni Jesus. Ang atong pamalandong masintro diha sa gingon, you are what you eat. Ug unsa diha atong gikaon, mausab unta kita diha niini. So si Jesus, ang lawas o dugo ni Jesus atong ikaon panahon sa Santos nga misa. Tinuod nga lawas o dugo ni Jesus, mo ni gitawag, you are what you eat. O si Jesus mo gikaon nato panahon sa Santos nga misa, unta ang atong kinabuhi sama usab kang Jesus. Mao man gini ang ato ang point of reflection sa atong karong Dominguha o nimo Santos nga Ebanghelyo. You are what you eat. Mabitaw na nga mukhaon ta og karning baboy, ma-high blood og uric uban pa. Kay resulta man gyud ni musobraan, di ba? Nga ni usab sa atong espirituhanon nga pamaagi. Si Kristo ang tinuod nga lawas ug dugo panahon sa Santos nga misa, unta mo'y maghari, unta maoy atong sundon, ug siya maoy maghatag kalipay kanatong tanan. So magsunan ko ni Kristo, mao man kini ang ipasabot ining Corpus Christi Sunday. No karon unsaon man nato ni siya. First is to have kaning gitawag respect og muhatag og dignity sa lawas og dugo ni Kristo. First, unsaon man nato paghatag og respect og dignidad sa maong lawas og dugo ni Kristo. Mabitaw nang lawas ni Kristo ang itubag, thank you. Dili. Ang itong itubag, amen. Pasabot, so be it. Pasabot nga, yes Lord, I am ready and willing to receive you. Nga unta, ikaw maoy naa nining suod sa akong kinabuhi o suod sa akong kasing-kasing. Mabitaw na nga kung mudawat ta sa lawas o dugo ni Kristo, makita ta og mga particles panggagmay ato sa ng kanon to dignify the body and blood of Christ. That is a physical readiness to receive Jesus. The spiritual readiness usab nga unta ang atong kinabuhi hawa unta sa sala to receive Jesus in our life. Mabitaw na nga kung mahimo mangumpisal kung doon na tayo makalapasan o kalasalanan na buhat before mo kaon sa lawas o dugo ni Kristo. So maigsunan ko ni Kristo nining mong Dominguha, nagpahinumdom ni kanato unta si Kristo mo'y maghari sa kinabuhi. Sa anong giingon, you are what you eat. Unta si Jesus maoy atong gikaon, mausab kini ang atong lihok, pulong ug unahuna diha sa atong kinabuhi. Lain mo atong kanon si Jesus sa lahi diha atong gibuhat, di ba? Kini maong Dominguha nag-awhag kanato nga unta si Jesus mo atong gikaon, kay kini ang lawas ug dugo ni Jesus, unta ang atong mapagawas diha ini pinagi sa buhat hunahuna ug sa pulong gikan kang Jesus. Mauni ang usa ka paghatag, pagdignify, pagrespeto sa lawas sa dugo ni Kristo. So maigsunan ko ni Kristo atong yampo ni maong Santos nga misa sa matag karon og unya kang kita mo kalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, hinaot siya mo'y naghari kanato o ginatunta ang atong pulong,
atong unahuna, atong buhat, subay sa gibuhat o gusto ni Jesus.